Gipasalig sa labaw sa local school board kun LSB nga si Ayan Hasawal nga sulod ning si Manaha. Iyang ipatrabaho ang eskwelahan sa Manggabon Elementary School sa barangay Tagbao, Bukirang lugar sa Dakbayan sa Sugbo nga napiktuhan sa bagyong Odette ug nakankanan ang ilang nga bahin sa karsada nunot sa netabong pagdahili sa yuta. Niadtong miaging simana ang Cebu City News Team mibisita sa maong lugar tungod sa report nga dunay ni dahili nga yuta. Apan nasayran nga ang yuta di ay sa ibabaw nga bahin sa karsada nga gawas na sa eskwelahan. Mo'y ni dahili gumikan sa subsob nga pag-uwan nga na sinati sa Dakbayan. Mando sa atong panalanggang mayor, Mayor Mike Rama, nga dili gid nato pasagdan ang eskwelahan. Pirmi natong gitrabaho ang eskwelahan. Gani pag human sa landslide atong giaksyonan nagpadatag personnel dito para atong i-reroute ang agianan sa tubig. Kahinumduman human sa bagyong Odette, kapin usa ka tuig na ang nakalabay si Hasamal mo'y gitahasan ni Mayor Mike Rama sa pagpatrabaho sa mga nangaguba nga eskwelahan dinhi sa Dakbayan. Niadtong miaging buwan, gipahibaw niya nga ana na sa 90% ang naayong mga eskwelahan ug 10% na lang niini ang wala pa. Apil na ini ang Manggabon Elementary School. Si Luz Viminda Pinggol, niadto palang Enero na destino sa maong eskwelahan, isip school principal ni Ingon. Ang unang matrabaho ang ilang stage, sanglit nagkaduol na ang closing ceremony karong sunod buwan. Pag-abot yun ako diri, ako dagi pamictura doon sa angay mga ipang-repair, niya, unsay angay i-construct, niya, pag-interview na ako sa mga teachers, panahon pag yun kuno na sa Odette, nawa pag yun kuno na tagad mo na ako dahil nag-requestan, kituon sa kabisi pod sa palaro, pero naingon na to si engineer na karong after palaro, aray na sila dire. Pero nana ang materials. Nana? Nana ang materials, gidanan nila dire. Nagpatod ta og materialis diha nila kay atong mong gikasabutan ang atong personnel gamay ra. Atong gibahin sa atong 120 city kaskulahan. Karon atong gisabutan kung mahimo lang unta makatap ta og private sector nga atong dapita. Barangayan, bayanihan, voluntarismo. Atong ipagawas ang gusto sa atong pinalanggang mayor nga ang kaming gobyerno dili kay anhila mo magsalig na mo kundi mutabang sad mo ang mga ginikanan kay baw kunay mga ginikanan nga mga panday na dapita atong patabang. Lakip sa nangaguba sa Bagyo ang principal's office, feeding center ug stock room. Bisag uwahay lang gini sa sir, unahon lang gina ang kaning stage kay hapit naman ko ang graduation. Muna ko gihangyan nila nga unahon ang stage niya, ang the rest bisag unya na lang niya pa uwahay lang gini. Ako pwede ra magko temporary dito sa kanang ako library. Tanan atong trabahon kutob unsay guba sa eskwelahan atong trabahon. Basta musiminto ta, importante lang di lang maabot sa ilang mga kusina. Ang atong materialis di lang maabot silang tagsa ka panimalay. Ang principal mihangyo na sab kang Congressman Edo Rama nga katabangan sila aron mapadali ang pag-ayo sa ilahang tunghaan. Ano may matabangan mi ninyo sir oy. Kay may naasad sila ka bird court din hiba. Kay ignapoy mga activity po ng eskwelahan naami kanang kasilungan. Para na karon graduation ni ating ulan wami kanang wami kasilungan saon na lang. Dini ang balita. Rey Pasaporte. Cebu City News.